Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. 13 ka-individual ang nadakpan sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation Region 11 human matud pa na lambigit sa illegal quarrying sa Davao City. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gawas sa mga naaresto, parayon po ang pagukod sa NBI 11 batok nining operator o nagpaluyo niining illegal quarrying. Doon na matudpay pipila ka barangay officials nga nalambigit. Ay, hat! Ay, dagan, hat! Way dagan na, way dagan! Abri. Ay, laglakaw, dialang. Nagpabuto og warning shot ang mga operatiba sa National Bureau of Investigation Region 11. Dihang nag-iyahay og panagan ang mga individual nga matud pa nalambigit sa illegal quarrying sa Upper Tamugan, Davao City. Atol sa gikasang entrapment operation Lunes sa buntag. Nakuha ang mga ebidensya, mga logbook, duha ka dump truck ug usa ka bako nga giingong gigamit sa operasyon. Latsa, pundo. Napaisa ka kuan dito? Bako? Kamu goperita to? Dili. Napo Roman Migbato dire sir. O di, relax, pundo. Bako dito. Asa man to nagoperi sa bako? Stoy, kumaga. 13 ang nasikop samtang nakaikyas ang uban pang kaubanan. Sumala sa investigasyon sa NBI, illegal ang ginahimong quarry sa lugar kay wala matud pa kini permit. Ang nagreklamo ang mismong head sa Davao City Environment and Natural Resources nga si Engineer Marivic Reyes. Ikapila daw na pakyas ang operasyon sa otoridad batok sa maong giingong illegal quarrying sa area tungod dunay mga barangay officials nga kakonsabo. Matagal lang ginagawa ng Senro ang trabaho nila, all the while hindi talaga nila matsempo-tsempuhan yung act na yan. All the while there were reports outside. So napag-alaman na rin nila, there were private individuals in cahoots with those barangay officials actually. For a long period of time, they have deprived the local coffers of the city of Davao of the correct taxes that they should have paid. Sumala sa NBI, dili lang sa Tamugan dunay susamang illegal nga aktibidad apan sa uban pang bahin sa 3rd District sa syudad, ang Marilog ug Kalinan. Sugod pa lang daw kini sa operasyon sa NBI, parayon matud pa ang ilang pagukod sa tawo nga nagpaluyo niini hasta sa barangay officials nga ni konsente kinsa wala una ginganlan sa NBI kay nagparayon pa ang ilahang investigasyon. When we hatched the interdiction and arrest, he was not in the area. But we have strong evidence which would link and connect him that indeed he was the one responsible for all this illegal quarrying in Tamugan River. We look at him as well connected because he had been operating for quite some time. There was no time that he was interrupted. It is not just one guy but it's a syndicate. Samtang gihimakak sa duha sa mga dinagpan ang pasangil. Ako nang labak ko sa sapa pagkabot sa NBI. Apil kog dakot nang labar ako dito Pag naog la sir, diretso ingo nga NBI raid ni. Diretso ko lagi pusasan sir niya ay nagtingog, wala ko katingog sir. Unta pagawson ko nila kay wa ko'y labot ani. Kadaghanan kanila aminado nga gatrabaho sa mong quarry apan wala matud pa sila kay balo nga illegal kini. Sila matud pa tong mga hand picker o nagakuha o kolekta sa mga bato o mineral. Anaa sa 2,000 ang kitaon o galing mapuno ang truck sa tibok adlaw nga trabaho. Apan bahinon pa daw na sa unom ngadto sa 7 ka trabahante. Picker ko. Unpicker ako. Bago pa mo ha? Bago pa ko dra. Kasong paglapas sa Republic Act 7942 o ang Philippine Mining Act of 1995 o Presidential Decree 1586 ang atubangon sa mga dinakpan. Sara nagali kung pauga dugang ebidensya aron mapaligon ang kaso nga i-file batok sa operator o nagpaluyo sa moong illegal quarry ug ipasangat kini pinaagi sa regular filing. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.